So mo na earnings nako dahil sulod sa 7 ka adlaw nga nag-affiliate ko diri sa Black App. Anyway, daghan na utana sa kuha day no o mga nag-PM sa kuha day kung unsaon daw pag-affiliate. Kung utana mo sa kuha day kung unsaon pag-affiliate, para sa kuha day ang affiliate day versus nato sa vlogging is medyo lisod siya. Kay lagi day kung mag-vlog ka day is mag-edit na kag video day, mag-voice over ka is okay na. Pero kung mag-affiliate man gud ka day no is kailangan pa jud na nimo i-research day ang mga product nga imong i-promote ba. Og sa ako day karon day no is nangapa pa pug ko day sa pag-affiliate, kay lagi day 1 month pa pug ko day gikan pag-affiliate bitaw nako. Kay kung wala man gud na suspended ang ako ang blue up day no is wala pud nako napansin nga nindot ko day kay mag-affiliate diri sa Black App. Pero day mao ra gyud ni isa nga maingon ako sa inyo ha day no, ang pag-affiliate day karong mga panahon na day no is gabi kanindot. Kay lagi day dako jud siya kita day versus nimo sa vlogging karon. So maka-income jud ka og dali day pag mag-affiliate ka. Pero kailangan sa day no is nakay passion day sa pag-affiliate day kay di po siya basta-basta jud nga trabaho please lang. Muna kung gusto jud kag dakong kita day or gusto jud ka nga mukita ka diri sa social media day, i-try ninyo ang pag-affiliate. Kay last year man gud day no kasagsagan sa kang vlogging day is sa blue up jud ko naka-focus. Kay lagi sa day last year day sa blue up day is grabe pa kalami sa mga sahura namo didto. Or kumbaga day ba day is dagko pa pud kay mo og kita sa una sa vlogging. Pero karon man gud ang blue up day no is nagamay naman gud ang income mo nang nag-decide ang ubang mga content creator nga mag-affiliate na lang. Muna ubay-ubay na jud kong nakita nga mga content creator day nga nag-affiliate na sila karon kay lagi dako jud siya og kita. Og isa sa pinakanindot day pag mag-affiliate gali ka day no kay daghan kay mo sponsor sa imuhag mga product or mga gamit pang kusina ba. Kay ako man gud day no mo nang dali ra pud kay ko nakasweldo diri sa pag-affiliate day kay lagi day na namong grupoy nakaila sa kuha. Mo na kung mag-start kali mo affiliate day dito sa Black App, kailangan sa siguro mo day mag-upload og mga content day kay kung maila na maguka sa mga tao day is dali na lang pud day kay ka makabaligya ba. Kay mamo gud first na ako gibuhat na ako sa akong Black App day is nag-upload sa akong mga content before ko nag-affiliate. Mo na day dali ra pud kay ko nakahalin day og dali ra pud kay ko nakasahod kay lagi day na namong grupoy nakaila sa kuha. Mao pud ako kay advantage day kung mag-affiliate ka. Og ang naka-bless lang pud sa kuha karon day no kay lagi day daghan kay ko product, daghan kay mo sponsor sa kuha mo non dili na ko kailangan mamalit og product para ako ang i-promote. Mo nang i-try sa ninyo ang pag-affiliate day kay basin diha na day ta mo dato no please lang. Og sa Black App sa day karon day no kay daghan na po kay kag tools day nga pwede nimo pagkakitaan. Muna day kung gusto jud mo mag-affiliate day is i-try lang jud ang inyong best. Kay lagi day wala man gyud trabaho day nga dali og sayon. Kay diri man gud sa social media day once nga mosulod na ka diri day is kailangan day mga maka-income sad pud ka. Muna kung laong jud kag kwarta day mangita jud kag pamaagi day kung asa dapit ang nindot nakita og asa ka dapit maka-income og dako-dako ba. Og mo ra dito ako i-share sa inyo day no og diri na day ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching mo nang bye mo oy.